Kaya na, nakuha na ni man eh. Kuha na kayo na pati. Pre! Nagsugod na mo, lapa. Ay, sa ba? Nakabalo ka sa rules nga. Naman day rules na dito, pre. Nangutaan ako atong naghatag og kuan sa tuwa. Ana siya nga nagkinahanglan nagbabae. Disqualified ang walay babae, oy. Sakto ka. Di yun na pwede gaway babae. Ikuan man na, para sa katugong team sa dito sa kalaban, makalaban man to nato itong kuan dito. Na sila babae, oy. Duha man ka ilaha. Di, pwede na daw isa. O pwede ra ka isa. Basta naa lang yun. Kada team daw, kanahanglan na yun Oo, daw babae. babae. Ay, babae yan eh. Wala na ako inakontak. Ambot og moadto lagi to ron dire. Taga-asam po na. Itong diha ba sa barrio. Kasi pangalan na. Ay, katindira ni Susan? Mira. Basta kuha na siya. Seksi yun ba po mga seksi Hindi, yun ni Susan ba? Katong sa barrio. Kuha mo na siya ba? Jocelyn man daw. Idaog na sa Jocelyn, eh, da? Oh. katong sayo-sayo sa Mutya ng Davao. Amot yan ang Davao. Abot lang moadto ron. Kay mao man akong giingnan. Gipangutanan man ko taw nag-asog permission siya gabi nga. Pwede ba ka makasali sa mo ang sayaw kay para sa Manila ba nino ya. Kasi maulawan ta ng bayhana. Dili duha ka babae, isa ra nakababae dai. Sira. Og moadto to ron maayo kung dili itag babae ani. Sige na tag sayaw ko usab. Yeah, Sige, tinga daw. Sige, intro ana pre. Ikaw may nakabalo sa intro ana pre. Katumurag ana. Ana ka, inig ana lingi ka dito. Ah, Ana. ana, sige. Pero mayroong lingi. Ana. Dito. Ah, pag dire dito. Pag dire dito. Ah, sige. Ay una itaasan ni kani. Ready, 1, 2, 3, go. Nga. Guwapo sa awa mo, no? Dito kayo, no? Aga. Pero urang di man gyud mo. Ano yan naman? Mamo ko na sagot. Tayo sa kadai lang. Guwapo ba ito itong faction, pre? On the way na ko asa ang venue. Ay, Oh, matay siya. tawan. Matay yun. Babae, babae. Gani, nga to. Sa matay man lang nga. Tapin og dalan. Tapin manigalan. Ay, tuwara sila. Oy, sir! May muntag. Kamu to nga. Nanasam. Kamu to nga sa kuha, sir. Oh, Ako nito, sir. gani. Kabalo man ko. Wala kong Ay, kawan. ma'am. Ayaw ka nagpraktis-praktis ng ilaw. Kuan. Kaning kani ba pamilyar naman kanino? Ito, sir. Kani ba nga kana? Ayaw. Ano ba to, sir? Na ba? Hello, yes ma. Ay, hajud kayo. Tanawa ko. Sige na ma'am, sige na ma'am. Sige. Tanaw daw. Pwede ka Pwede masaya ma'am. ka Tanaw ka na mo. ma'am. Oh? Oo. Kumbaga, para maka... Kuan niya, ma'am ba? Makabalo mi sa imo, ha? Tanaw na mo imong kuan ba kanang. Sige, sige, sige. Pero ma'am, leader man gud ka namo kanang Unsa intro ninyo atong kuha? tubangan katong standard lang Ana? action. Call. Oh, ano? Ay, maayo, call. Og siya na lang mo buhat sa kuan, call. Sa... Dili, pwede kay wala mo ko kabalon sa Kato plano na lang ninyo. nanda na to, to Ano na lang? na. Basig di ka sabay si ma'am. Kakaya ra na siya guro Unsa man to? na. Pag ana saka dire dito kalingi ana. Ay, ka. Oh, ana. Ana nya pag sugod na kato na nga action. Sige daw. Sige daw. Try lang ako, sir. Sige daw. Ma'am, dapat kanang murag sexy mong performance or kanang Para mo daog yun ta, ma'am. mataray. Kanang ingana na gud kay leader man ka. Jenny no? man ni ma'am. Ako yung leader ni so ako mahimong leader ni ron. Oh. Sige, sige ah. Derdugo. Tanawa sa si ma'am, oh. Ah, lah! Yawang ma'am, oy. Pepper niya eh. Pagiling-giling mo budta. Ana kayo. Ah, okay, man kay nakol. Tama ba? Pero Ay, lahi una ko. Ay, di ko kabulo ng last, sir ba? Unsa inyong action? Pili lahi on dra, sir? ana naman to, ma'am. Oh. Jam. Oh, at do. Sige daw, ma'am. Gana ma'am. Sige na, ma'am. Sige na, ma'am. Perding minuta. Sige na, ma'am. Usap, ma'am. Usap. Ay, magdungan na lang siguro to, sir. Usap, last na lang, last na lang. Last na lang. Last na lang, ma'am. Sige, sige, sige. Last.
Ready, ma'am? Ano ba, sir? Oh, ano? Sige, sige, ma'am. Suko ko wala, sir. Ano ba, ma'am? Sige, sige. Sige. Mas ayaw magsabay ko, sir, Sige. kaya para makuhan ko. Di ko mailang ba? Ato, doon sa nakos, ma'am, sa final. Final sa. Oh, Kami, sa- tara lang kami. Ano lang sa mo, para, pero, need Sige man ka, gud ako ako. mag-play, ako mag-play. Need man natugod nga babae, gyud. Pero tudloan sa natos, ma'am, sa action gyud nato. Oh, sige, para makasabay po siya. Para magkasabay siya, i-play lang ning ako, ano. Tanawa ko, ma'am, ha? Sige. Sa action ako. Pwede rin may magsasayaw dire. Oh, Pwede na kayo. oh, sundan mo lang ako. Oh, chorus, chorus. Ah. Eh, Ana, ma'am. Sige, sige. Oh, sige. Sabay lang tatanan. Sige, sabay sa tanan. sabay Para tatanan. makasabay kasi inyo, ha? Sige, ma'am, diya ka, ma'am. Katawa, Diyan na, siguro ta, kay upat man tao. Diha ka, Jimmy, oh. duha ta, dilis ba? Si Jamie ni ma'am. Ah, sige, sige. Diya mo, diya mo. Window lang, guro ta. Ah, dire ka. Dire ka. Ka. Ha, pwede na. Eh, Sila. Sige, sige. atong Sige. tistingan. Oh, Sige tisigan. daw. Dungan ta. Okay, taro mo dyan na to. Tunganta, ha? Taro mo dyan na to. So, ako may suito sa first taping. Oh. Di asa una, anak dari una or dari? Dire. Dari. Anak, dire. Sige, sige. Sige. Oh, okay, dire. Duta ko, Roy. Oh, sundan mo lang ako. Jambu ato ka. Ay, ay. Di mo kabalo? Nalibog mi kuloy sa angkot. Jam hotdog. Taro. Ikaw Di mo kabalo na, oh. Kami orang mana? Jambo. Ano ba? Jumbo hotdog, kaya mo ba? Ah, tirada. Upat ka na. Oh, Ya, pegas apa? Jumbo hotdog, kaya mo ba? Ay, ana Ampe gyud. kas, Ampe kas. Balik, balik. Ora pod. Ana ang jud ko lo, ana ang jud kol. Iro gud ano? Ida ma'am, kanang Ida, ma'am. ikaw lang jud da ma'am kay ikaw man ko'y leader na mo, ma'am. Siyempre, butang ko ka na mo sa tunga. Ikaw yung first nga makita nila. Kumbaga, ikaw na lang bahala kung unsay gusto nimong stepping. Bali, ikaw na lang pud among sundan kung unsay mas Okay naman maayo. to. Sige, okay na to. Sige daw ma'am, sige Kato daw na ma'am. Sige, lingkod din lang sa ninyo kay tanaw na to si ma'am. Sige daw. Yeah. Sakali lang. Uy, Kasa, dili ni mo. Sakali lang. Sirapan mo na, oh. di sa school na. Kay kali lang. Okay, ready. Ready ha. Ready ha. Sige, to, ano to, sir? Oh, sige ha. Ano ba? Tama ba? Hindi ko kabalo speakers, good. Okay na. Okay, kayo. Kana ma'am, ay katawa. Uy, Katawa, tinggal. nakatawa ko sa kawan ba? Pwede isa pa ma'am. Yaman, manguli na lang ta. Isa pa, sige, sige, Okay, sige. taas pa Pwede, man. Taas. pwede mo sabay, ako na isa. Oh, dili. Ikaw lang yun. Master naman na muna. Ah, sana all, oy. Oh, nya. Sunod meeting. Bali, marag mag-final na ta. Final nga, kuha na yun. Oh, kung dili, may extend na po ang kuhan. Sige, sir. Sige, ma'am. Last May na. problema na. Sige, last. Sige. Ay, ugma nyo, ma'am. Iya, ugma ba? Kanang pinakuan jud ma'am ba? Okay kayo ba? Naka na, ma'am. Chorus, chorus. Ah, hawda ni ma'am, oy, no? Okay na. Okay kayo, ma'am. Okay, ma'am. Sige. Ah, so, murag sa sunod simana naman kung na i-present. Tapos, pwede magkita tag emergency meet-up. Ano sa mana? Kan, amo PM lang ko, naghimo ko, i-add ka niya sa mga GC. Ah, sige, sige. Sige, i-add ka niya sa mga Layo-layo, GC. rabi akong balay ba yan niya.
Wala, kuha na out of capacity. Kanang vice versa na kanamo nga sundoon. Ah, in or out naghapon siya. Inner out. Sige, Sige, Unya unsa man eh? diri man mi ma'am, diha ra ka. dali na po ko. Diha pang kaniagi, safety ra ka diha. Okay ra kayo Sige. dali. Wala yung mga bitin Mo-chat diya, lang mga ko manakon? kay i-add ka. Guro pa, I-add ka. tagad lang. I-add lang ka sa JC. Ah, sige. Salamat kayo, ma'am. Okay. Salamat kayo. At, sige ma'am. Sige ma'am. Okay. Salamat kayo.